Umanakuha sa taga Sugbo ang top 1 spot sa nursing licensure examination ng Bag-Ulang, laing tulo ka mga tinun-an gikan sa Cebu ang nanghawod sa Licensure Examination for Teachers 2024. Nalangkat ni Lara Montebon Tero ang top 1 spot alang sa LEPT 2024 secondary level diin nakakuha siya og 94.60% nga passing rate. Samtang nag-tie usab sa top 1 spot sila si Nomel Alyssa Tabanao ug Mary Eloisa Fullo alang sa elementary level nga parehong nakakuha og 94% passing rate. Nasayran nga 16 ka mga Cebu graduates gikan sa lain-laing universidad ang nakasud sa top 10 sa secondary level. 24 ka mga graduates gikan sa Cebu usab ang nalakip sa top 10 sa September 2024 Licensure Examination elementary level. Sa ato mga bagong magtutudlo, congratulations kaninyong tanan.